sunshine. Ang ikaupat nga doktor, natural doktor, mga higalag igsoon, is sunshine, no? Sunshine is very important. Kaya kung walay sunshine, walay adlaw, walay existence sa life. So naa diri ha, benefits of sunshine. Ako na lang gibutang sa PowerPoint, mga higala. Sulti dire, remember, it's not all that bad. Enjoy the sun moderately and it will increase your vitality and good health. So, kinahanglan yun na ito, mga higalag igsoon, ang sunlight, no? Pero, mga alas 6, ngadto sa alas 7, so need na to na siya, Charlie. Pero pag mga alas 8 na, init na kayo, no? No? Init na. Oh. Now, sa Bible, naay giingon dire sa Biblia. Akong isulti higalag igsoon, nga walay laing bugtong nga makaayo sa tao, pinaagi lamang sa gahom sa Ginoo. Maskin pag unsa ka dalubhasa nga doktor ni ining kalibutan na dili ika-garantiya nga maayo ang itong sakit or dili ta mamatay. Ako isulti ron sa inyo ha. Maskin pag naamoy napulo ka dump truck nga kanang kwarta o by billion of tons nga bulawan, bisag unsa kadaghan sa imong kwarta, kung oras na nga mamatay ka karong adlaw, wa nay makapugong mamatay kita. Okay? Pero maskin pag wala kay kwarta, maskin pag pobrita, kung di pag yun itugol sa Ginoo nga mamatay ta, buhi pa ta hangtod karon, no? Sana na siya. So ang bugtong makaayo gyud sa tua, ang Ginoo ra gyud. That's why ang Malakay chapter 4 verse 2, gingon diri, the Son of Righteousness shall arise with healing in His wings. Si Jesus, mao siya ang gisimbolo nga dili siya ang literal nga adlaw maayo nga makaayo sa atong physical nga body, pero ang spiritual nga symbol nga si Kristo mao ang the Son of Righteousness with healing in His wings, mga higala. Okay? Number, gamay na lang, no? Moadto ta atong kanon dire sa adto ta sa